Hanapod ko istorya. Sugilano ni sa usa ka pasyente ba nga nagpa-check up kay tingala siya ang iyang ubo gahi niya walay plima. Guul naman siya, ngadto siya doktor. Abot niya dito sa clinic. Dali ra pud siya natawag. Ya, dool na siya sa doktor. Yan siya. Dok, tabangi ko dok. So, nga naman, kining akong ubo ba? Dugay naman yun niya. Mag-uol ko kay gahi niya way klima. Nagkuha po ng doktor ng stethoscope ba? Yan niya ito sa iyang likod. Yun na ng doktor. Itaas ang imong sinina. Taas niya. Yun ang doktor. Ginhawa. Ginhawa glaom. Ginhawa po siya. Sige. Buga. Ya. Kada ginhawa niya, guling ang doktor. Yun dahil. Sige ginhawa. Oh no! Ano ba? Sige ginhawa. Ano? Yung madunggan sa pasyente. Tapos, humana, ingkod ang doktor. Siya. Kini siya. Imo ning haplas sa imong likod para maulian ka. Iresita sa doktor. Pag abot sa parmasya, yung hatag sa pharmacist, ang pharmacist kuha po dito kan tambal. Yeah, before siya nilakaw, yes ang gipangutana. Yeah. Ma'am, para asa man nga tambal? Yung pud ang pharmacist. Para man na sa up-up. Oh no! Inala siya, uy. Ano ba sa up-up? Ano ang doktor? Balik siya dito. Pagkuhan, sulod siya diretso. Way palista-lista. Siya, uy sir, doktor, balik malagi ka. Napalit na nimong tambal. Ingon po ang pasyente. Dok, nagtay binuang man ang imo. Doktor, ano man? Ang aking sakit ba ubo? Nya, ang imong giresita sa ako, tambal man sa up-up. Oh no! Ano sa magindi, Dok? Hanap po ng doktor. Kuhan mo good, sir. Ang imong ubo, matabang pa. Pero ang imong up-up, apasuno na. Mas grabe pa sa imong ubo ba? Patay ba dahil gigling up-up ba? Kaya ipaapas mo ko no? Nga, daghang salamat sa pag-tanaw niya. Paki-subscribe lang po niya, i-like. Salamat.